What's up mga kahigala? Mayang gabi sa inyo dia. And now you know guys who is this. Ako dahil si Kyle Raji ang inyong higala. Ug karon ani ako sa boarding house sa akong barkada nga si Melvin Condrillion Ike Pangga. Ani ako sa Davao City sa Bugak Ilang, sakop man sa Davao City mga kahigala. Ug karon ako ipakita sa inyo ang akong amigo nga si Melvin Condrillion. Yeah. What's up, Kyle Raji? Yeah, what's up? Oh, samtang naami da sa boarding house sa akong amigo nga si Melvin. Ipaabot na mo ang iyang kapika sa iyang kasing-kasing kasi Karen Mulihon kay sabot sila nga manglaag daw, so ila kong kuyugon kay tungod nagsara may magkita, so karon lang nahigayonan lang yun kay nakoy gilakaw din ni Gianni Drive Davao kay tungod importante ni siya sa akong paglakaw. So mga kahigala, pabuto na to ang iyang kape kasi yung kasing-kasing. Paabot lang kay maabot ron taon. So a few moments later, naabot na gid si Karen ng amigo ang kapikas ni Melvin sa iyang kasing-kasing. Si Karen Dara, si Karen Mulihon, abunta. Ay, si hi sa imong bun. Mga fans. Naabot na gid sila kay kanina ra mi nagpaabot ani. So ug karon ang iyang kauban pod ni Karen ang iyang say Kar bayaw. Kauban ni Karen ang iyang bayaw. Ang bata, ang bata. Hi. Say hello to your fans. Hello to your fans and say hi. Say hi. Hi, Ninby. I love you. Bye-bye. Smile, babe. Smile. Smile lang. Smile. Bye-bye. Yan. Wala siya kay wala pa siya kasabot siyang kalibutan rot. Wa pwede siya kalibutan gyud noon lang. Wa pwede siya kalibutan bata man gud. So manglakaw taron, kuyogi mi sa among paglakwat sa. So tara. So Asa naman ini day? nakasakay na may mga kahigala kay padulong na mi ani. Dala. Pagsay daw ang among laag ron. Kay Isa na eh. Well, around sa daw taron dito ta mo. Ila daw tagbuhangin. ito ay ila daw kay tour guide kay kabalo naman mga tayo ron. Gala, so abot namin sa magsaysay. Pero medyo katugo na ito, marag tayo mga lang yung katugog ni. Pero okay lang, so magyapon sa gupahon ng nag-apoy. Kay medyo lang pagkas na lang nga ni karon. Jacket kay bawal mo na yung jacket eh, so giubo na mo jacket mga higala kay bawal mo daw, so ata pa doon ani Kita mig patama. tamig mayon ani si mayon ani. Kadayawan yun daw. Sari-sari kulay pinagkakahiwalay, dito sa maunlad at mayabang buhay, dito sa lupain ng sari-sari lahi. Sa panghiwalay tayo'y magkamahali.
at sa mga mata ng dakilang kamay. Ay Kadayawan. 34th Kadayawan sa Davao. Yeah. Karon sa ni Iranon tribo, so tawag mili daw sila. Mili daw sila daw sa palito nimo kar. Pili na kar para kuan ikaw pare sa mo pare. Pili na pare. Ini pare oh. Ano? Ayaw pa ni Oh. Pasi. So ano sa mo? Mili ta day. Nga souvenir unta pero sunod na balik ra gyapon. Oh, malong mo. Sige na yung palit malong. Na yung mga sani. Alamansiyo, kagan, suka, klase. Iwan lang. Pila din yung suka? Kagan, suka. Kagan suka, sir. Merong 50, merong 65, merong 120. Alang siya. Alam, sir. Nanata na. Nagbuwan. Mura na kag sani na. Nagkaon mo balot? Oo ka na yun. Kada. Ano yung nagkabalot? Tapos may chili garlic, chili powder. Sekarang siya. Halang man. Dapat mo ko ng sugar. Kagan. Yung coffee, rice, turmeric. Coffee. Sa ko? Bye. Ito ko. Tagapili dito. Sa unsa ni tawagan ni? Basta kayo mo na ni. Sungka na ni. Ano? Drum bro, drum. Drum nga. Ang tagabaluan niya. Sorry pagkapit ni. Oh, Kadayawan. Wala po siya. Kapak po siya. Apelo. Video na lang ko. Lingkod rin. Oh, na. Pak! Okay. Eh, drum. Sige. Sige na, sugdi na. Abot. Kaya kaabot ni Bata. Mao ni ang Turugan Maranao Royal House. Mao nila Maranao Turugan. Tanaw na to ang ilang bangsa Maranao. Mao ni sila bangsa Maranao. Sudlo na to ang sulod na si President Duterte Intero Pilipinas. Yo, what's up mga kahigala? So, shout out na lang ta mga kahigala. So, karon shout out na ako si Iser M. Nanadugnos. So, makita niyo diri sa video ang iyahang pangalan o kang Gerald G. Losada. Makita ninyo sa atong screen ang iyang pangalan o sa akong kumpare nga si Tadius A. Kim Gabiula sa akong anak niya sa iyang sa akong kumpare nga si Gaysa Gamboa. Shout out na lang din ko sa inyo dia. O sa gusto pa dahil magpa-shout out dia, comment lang mo sa ubos. Shout out #KailerRG. So inyo na makita dia ang atong mga mechanics. So Leraw Photob, salamat sa inyong pagtanaw and pagayo-ayo.